Matud pa sa atong tubag sa Salmo, pagka hiligugmaon sa imong puloy-anan o Ginoo Dios nga gamhanan. Na ay famous aning kanta, "How lovely is your dwelling place, O Lord our God." Nakasuway na mo puyo sa balay sa Ginoo. Wa man mo mutingog. Wa mo kasuway. Di ay gibutang diri ay karing last stanza. Palabihon ko ang usa ka adlaw diha sa imong kahawanan kaysa usa ka libo didto sa laing dapit. Mas may pa kunong usa ka adlaw nga mopuyo ta sa hawanan sa Ginoo kaysa usa ka libo ka tuig sa laing dapit. Hain man ni ang laing dapit gipasabot kining kalibutan. Mao bitang ang kalibutan agianan ra gid ni, dili puy anan para natong nakasabot nga naay langit. Nya ningon pa gid diri, palabihon ko ang paghigda sa tugkaran sa balay sa akong Dios. Tugkaran kanang sa gawa sa balay kaysa pagpuyo didto sa mga tulda sa dautan. Kinsa maning tulda sa dautan nga gipasabot kining atong lawas. Kining atong lawas dautan gini siya by nature. Bitaw. Magsigi kag higugma sa imong lawas, mahimo jud kang dautan. Ngano man maobitan ang atong lawas madunot gini siya kay dautan manggod. Doon na rin duha ka lawas nga dili dautan dinis kalibutan. Kinsa man tong lawas kang Jesus o sa mahal nga Birhen Maria. Mo nang nasud tong ilang lawas tuas langit. Pero ang ubang mga lawas, apil ng lawas sa mga santos, nahibilin gyud diri sa kalibutan. Kay natakdan man ta sa kanang gitawag og original sin. Nalingiyay mong tupad ing na ganahan kang mopuyo sa balay sa Ginoo. Ina ko no. Samtang ni atas kalibutan, makapuyo ba ta sa balay sa Ginoo o dili? Makapuyo. Kaya nga naman, matud pa ni Kristo, pag-anhin niya sa kalibutan, the kingdom of God is at hand. Ni ana sa inyong taliwala ang gingharian sa Dios. Pero unsaon man pagsinati, morning atong ibanghilyo karon, ang gingharian kuno sa langit dinhi sa kalibutan mura og usa ka baling. Unsa man ang baling? Ano bang itaktak sa dagat niya o sa tubig niya makakuha sa tanang klase sa isda. Niya ang tanang klase sa isda dadto na sa baling. Isod na niya tanan way pili. Pero inigdaan nas daplin, ang mananagat mao'y mohagpat sa isda. Ang baling dili mo segregate sa isda, mo pasod ra siya. Pero ang mohagpat o ang mopili kinsay maayong isda, kinsay dautan, ang mananagat. Nya sa atong parabol karon matud pa ni Kristo, ang mananagat mao di ay ang mga anghel sa Ginoo. Nya ang pagdangat tos lapyahan mao ang katapusan sa atong kinabuhi. So ini kamatay nato, hagpato na tas Ginoo na ay maimpierno, na ay malangit. Pero samtang buhi pa ta, kuyog ta. Ang buang ug ang buutan, ang mapuslanon ug way kapuslanan nga isda, kuyog. Okay, lingihan na sa imong tupad na unsa makang klasiyas isda, dautan o mapuslanon. Ingna ko no. Ngutan na ba? Unsa man ka, iglalabay o tigumonon. Kanus aman ta mahimong mapuslanon nga tao dinhis kalibutan. Mahimo tang mapuslanon kon samas mga santos
Maliwat sa tas Ginoo sa iyang pagpuyo dinis kalibutan. Kung tanaw na to ang unang pagbasa, gisgutan diri nga si Moises naghimo sa tuldas Ginoo, balay sa Ginoo, nya ang sentro sa tuldas Ginoo nga mao'y nakapakunsad sa himaya sa Dios, mao ang pulong sa Ginoo, ang sugo sa Ginoo nga gisuwat niadtong mga papan katong bato, the 10 Commandments. So ang makapahimo day nato dinhing maayong isda basta magtuman ta sa sugo sa Ginoo. Kung ang sugo sa Ginoo isod nato sa atong hunahuna o kasing-kasing, ang atong lawas mahimong tulda sa Ginoo, balay sa Ginoo. O kana siya mao'y maghatag natong tinuod nga kalipay. Muna, ang tao nga magtuman sa sugo sa Ginoo kanunay giyong malipayon. Ang tao nga magsigig supak-supak sa sugo sa Ginoo, di gina siya malipay. Mao bitaw karon tan-awa ra gud ng atong mga leaders sa atong nasod, abisan sa simbahan. Daghan kayong dili malipayon. Nga naman, masinupakon man sa sugo sa Ginoo. Gilay na sang lingi sa imong tupad. Ing nakarong si manaha, malipayon kay ka? Wa jud ka kayaw-yaw? Wa jud ka masuko? Ana, karong-karong lang si manaha. Ayan lang to giapil ang niaging si mana. Oy, daghan kay nato. Dali kay makayaw-yaw. Habisag check upon mo, hasta sad ako. Na dali amo yaw-yaw Ngano man kay ni amang gud sa tong kasing-kasing ang pagkamasinupakon sa sugo sa Ginoo. Ug unsa man ang kinadak-ang sugo sa Ginoo nga makapalipay gid nato, in general gihatag sad na ni Kristo. Siya man ang pulo nga nagpakatao. Ang iyang sugo mao kini, higugmaa ang imong isig katao sama sa imong kaugalingon. Love your neighbor as yourself. Wa mo ingon si Kristo, love your neighbor as you love yourself. Ang iyang giingon, love your neighbor as yourself. Unsa may kalainan sa love your neighbor as yourself o sa love your neighbor as you love yourself? Nay kalainan? Ambot lang. Parihara na sa unsay kalainan sa immediately o sa forthwith. Gilalisan aros mga lawyers, sige sila glalis hasta Supreme Court. Kuana, batikos na. Sige, dinhi lang sa atong understanding sa simbahan, ang love your neighbor as yourself, ang pasabot ana, di na ka maghuna-huna sa imong kaayuhan, sa imong kaugalingon. Ang imong hunahunaon mao na ang imong isig katao, kay siya naman maoy imong self. Mao na siya love your neighbor as yourself. Di na ko maghunahuna sa akong kaayuhan, ang imong kaayuhan mo'y akong hunahunaon, kay ikaw na maoy akong self. So kung ang bana mutuman ani nga maong prinsipyo, din siya maghunahuna siyang kaugalingon, ang kaayuhan na siyang asawa. Kaya ang iyang asawa mo na iyang self niya. Ang asawa sad di na sad magsigig hunahuna siyang kaugalingon, ang iya na sang bana mao'y iyang self. Ang parents di na maghunahuna siyang kaugalingon sa ilang kaugalingon, ang ila ng mga anak mo'y ilang sigihag hatag og kaayuhan, kay mao na nay ilang self. Pero kung ganitang love your neighbor as you love yourself, ang mahitabo higugmaon sa anak ko akong kaugalingon, una pa ko mohigugma nimo. Kay kung di ko mahigugma sa akong kaugalingon, di sa ko mohigugma nimo. Di ba? Duha ka movement ba? Muna kusog kita mo subay-subay. Inigingon na to, ayaw nala nagpaninglang utang. Ngigagod. Hayay kay siya, ako alkansi ko. Di ba? Ang self dayon imong tanawon. Ako'y naning kamot, ana. Ana ba? O niya aron kung ikaw, usa ka tawo nga nagplanong maghikog, unsaon nimo paghigugma imong isig ka tawo nga ang imong kaugalingon imo namang patyon, imo sa nang patyon imong isig ka tawo. Inomdo mo atong naistorya nga usa ka doktor
nga ang iyang pasyente kuan man tingay ito kanang na-paralyze o niya iyang gioperahan. Murag mahal man tingay itong bayad tong gaopera. Inana ba na? Nag-wheelchair. Nga pag humag-opera, naingon, maayo na ko ani dok. Itong paningkamutan, maayo na ka ani. So, nakabayad na siya. O maging siya maayo. Nibalik nga tos doktor. Nagdagbag, nagamay. Kadungog, tingin mo ito, nabalita man to. Pag dool sa doktor, istorya sila, kuha siya siyang bag. So, pistola mo na ito. Gipusil niya iyang doktor. Pagkamatay, gipusil po niya iyang Wa naman, para niya, wa naman, useless naman iyang lawas, ang iyang cell. Niya, kini may nakaingon, kining doktora may nakaingon. Pero, nagtambal rago din taon to niya. Nanabla siya. Muna'y nakalisod kung love yourself, love your neighbor as you love yourself. Muna'y manabla ta. Kadto sa daing mga kuan. Kadtong mga suicide bombers. Di ba? Ana. Lusno god ang Twin Towers. Kaya ang ilang pagtanaw sa ilang self, heroic man kanang magpakamatay. Gibungkag nilang Twin Towers katong trade center ba to sa United States na lusno libuan ka mga tao ang nangamatay. Kadto sa mga tao nga girakrakan niya ang nag-concert. Kaya wa naman naglain naman iyang utok. Gihasulan man siya ato. Katong Las Vegas ba? Iyang gipusil dito. Lain na sang lingi sa imong tupad. Ingna, do you love me as yourself? Ingna ko no. Ingna, imo kong gihigugma sama sa imong kaugalingon. Nindota ka no, if you love me as yourself. Di mangutana ko ninyo, do you love me as yourself? Uy, tubag. Adi mo mohigugman ako as yourself? Sa ato pa ako ragi magkarga aning 70 million na utang na karon na rabaning Martes na ko dadon nga tos Compostela. Ako ragi di magpasan ani kamo di gid mo moapil because you consider me not part of yourself man. Pero ako giisip nako nga kamo akong self. Mo nang di na lang ko maghunahunag na pabakoy stipend, na pabakoy sobra ani. Ang akong hunahunaon nga ang inyong kalipay mauragay akong himuon. So kung magantos ko aning 70 million o unsa kanus ani mabayran, siging baligyag slot ako ng himuon. Nya I love kaning pari nga mupuli nako, I love him man sad as myself. Dili na lang nako siya hatagan aning kahasol aning 70 million. Magpuyo siya ng atong kumbinto nga malipayon, kompleto naman na, nya diha man ta nakautang og 70 million. Ako na lay mo karga sa 70 million. No. Pero kamo sad mo practice pud mo aning commandment of love aron sad mo makasud sa gingharian sa Dios. Love me as yourself. Ayaw lang sad mo og sigig tigom og kwarta, palit na lang sad mo og slot. Di ba? Hindi man gid mo mutingog. Karon unsaon pagpalit og slot? Mangutana ra ba dayon mo? Dad-a dinhi sa atong parokya, samtang ni apami dinhi. Madomingo na anay manindag slot dihas gawas. Nya kung tuan ako sa Compostela, dad-a dito sa Compostela, dito sa parokya. O ginig misa. O kaha, i-deposito sa atong mga bank accounts o GCash accounts o kwarta padala. Tanawa din sa atong screen. Mao ni ang atong information. Haman to na adong pakita dong. Wa man saan na ade. Win akong natug batong akong IT. Tanawa, mao ni siya. Atong bank accounts, GCash accounts. Akong GCash ugma pa ni magsugod karon close pa ni kay puno pa. Ugma August 1, na, sugod na sa nagka-open. Pwede na sana depositohan up to 500,000. Ipada din 100 pesos lang kining atong grace. Sa pagkakaroon, ang atong halin niabot nag 20,899 ka slots.
napay 679,101 ka slots nga available sa atong slot nga Grace. Nga naani 70 slot challenge nga tag 7,000, 97 na sad ka 70 slot challenge ang atong nadawat. So atong pakpakan ang namalit na tong slot. Salamat kayo. Praise the Lord. Ang tanan nga namalit og slots malipayon. Nganuman kay nakasulod sila sa gingharian sa Dios. Ang tanan nga dili gyud mo palit og slot kasagaran sa puton. Naman kay wa kasud sa gingharian sa Dios. Ang tanan nga manggihatagon sa iyang isig katao kanunay ng malipayon kay maunay kinaiya ni Kristo ang pagkamanggihatagon. Ang tanan nga kusog kaayong isipan kay tanan, kusog kaayong mo subay-subay, kusog ay maningil anang mga utang ug uban pa kasagaran ana mga kusmoron ug naong nganuman wa na kasud sa gingharian sa Dios. Muna hinaut unta makasulod ta niining gingharian sa Dios dinhi sa yuta aron sama nila sa mga santos ni San Ignatius of Loyola makasud sad ta sa iyang final nga gingharian didto sa langit. Manindog ta.